Unsa kaning paganto sa pamilya nila ni President Duterte, nasubay ka ni Diyos nung pagantos? Porti man ginaro nilang antusa, sinang ka na imong papa 80 anyos o padong pa mag-birthday adto mag-birthday prisuhan. Unya, wa pagyud dinhi sa prisuhan sa Pilipinas, kay dali rang duaw-duawon, tua pagyud sa foreign nga prisuhan. Nya wa pagyud kuno moagi sa due process dinhi, kay wa gani iatubang og sa tigitawagan na nila competent judicial authority. Gidritso lag sakay sa eroplano human sa pila ka oras, gisakay sa eroplano, wa gani gyoy chance nga mo exercise sa iyang human right as accused. Dito na nitong pa, wa gani katagaig tambal, wa gani pailisa, wa gani dadag ospital. Saan? Kamoy inyong pamilya ba, imong amahan, ingon ana, tungod lang kay ni ay mga taong ni-accuse sa imong amahan na crime against humanity, kanang EJK, extrajudicial killings. Malipay ka? Una-una, imong papa, imo bang mama na 80 anyos, galisod naglakaw, kaliton lagdakop, nya imong hangyoon nga iatubang usas korte, di gyud katagaan, hasta kamong mga anak mo aksyon mogsod, ibarikid mo og daghang kaing pulis, di ka patanawon, di gani ka paistoryahon, anak na gyud ka. Nya Vice President pagyud ka sa Pilipinas, di ka pasudlon og pulis, ang pulis mo babag nimo bisag Vice President pa ka, di ka ilhon. Ganahan mo na? As Filipinos, ganahan ta ing anaon nato pagtratar ang atong mga kapwa Filipino. Mao na tungod nganong nag-ingon naman ni ani, murag man tag inconsistent. We accuse this person as crime against humanity, pero ang atong pagtratar niya against humanity sad. Di ba? Nag-accuse ang human right, nga nag-abuse ni human right, pero nga itong pagtatar niya, anti-human right, sad. Nga naman na, kay wata magsunod sa gustos Ginoo. Matod pa ni San Pablo, ang atong gisunod, ang atong tawhanon o kalibutanon na gusto. Muna ma-inconsistent kita. Di man ka pwede mo ingon nga kanang atong human rights nga gibandila atong bandila gipropagate diha ang atong konstitusyon nga every Filipino man na, di man na siya for some Filipinos. O sige, violator ka sa human right. Sama ng mga adik. Pila man kabuk ang gipatay og adik, gipanglugos, gipatay, mga bata pa gani, mga estudyante, mga pari, pila man kabuk pari ang namatay tungod kay gitulis sa adik. Si Father Rabusa dito sa Maynaga, galakaw ng SRP, gitulis og tulo mating ito kabatanon, nya ni aksyong sokol, gipusil sa usa, patay. Pag human, igo rang ningong adik, wa manggugog kaila nga pari siya. Dito dapit sa Negros, pari, padong magsikol, or padong bato magmisa, gada siyang maskit, gaklirikal. Gitulis, gituyunan og pusil. Aw sana kanang sundang batok, plumingko bato. Nya, wa mo hatag dayon ang pari, gidugsak ang pari. Patay. Adik yapon. Ningon gyapon siya, ang manggod, abi na kong musukol siya. Di ba extrajudicial killing man sana?
Pila ka buk mga adik nga wa mo remit ngadto sa ilang drug lord. Gipusil. Na ako'y mga kaila ana. Di ba extrajudicial killing man sa gyapon na? Pila ka buok gipatay sa mga NPA during atong height nila dinhi sa pag-occupy sa Pilipinas. Nga ila lang pasangin lang nga informer ka, di ka mo suporta nila, patyon ka, di ka mo support hatag anang people's tax, patyon ka. Ako'y mga 5 ka buok igagaw o distant relatives na ngamatay tungod ana. Diya pa tayo usa, nagkugo sa birhen kay nag-Don Rosary, padong sa simbahan, Don Rosary, kakugo sa birhen, pusilang yapon, tungod kay gi-accuse sa mga NPA nga informer. Ang duha niya kaanak, usa niya kaanak ug ang ilang igagaw, member na mo squire. Tungod sa ilang kasuko, kay nakahibaw man sila kinsa sad na mga nagpatay ato or nag ambo sa ilang papa, nibiya sa among choir. Akong giingnan dong, ayaw lang dong. Sista lang yun og rosaryuhan atong dadon dong. Di madapat yan. Akanang dongsyano pa man ko, di pare. Dongsyano, di mada, mubaos yun mi. Og tuod man, ning apil na sila sa Kafgo. Wa dangatig usa ka tuig, giambusan silang duha. Patay gyapon. Di na extrajudicial killings. Nganong ato ramang pilion o kinsay atong i-oppress o i-penalize sa extrajudicial killings nga dinhi sa Pilipinas porti mang daghan ng extrajudicial killings atong angayon. Nganong naingon ana man ta kay wa ta magsunod sa giingong Kristo ampo alagad antos. Kung ang ato na ganing paghatag og hustisya dili na tinukmod sa atong pagkamaampuon, tinukmod na sa atong emosyon o sa atong human biases, mahimo gid tang yawanon. Maglibog na taba na atay mga OFW nga hukman dito sa laing nasod, unya hukman nga bitayon, magkisi-kisi kita, magrally kita kay ato yung papulion dire. Nya karon na ipipila na to mga igsoon, magsigi og pasalamat nga na labay ngadto ang atong former president og nahimo na karong piniriso. Initial hearing nila the other day. Ang sunod hearing September. Sa ito pa magpuyo siya sa prisuhan until September. Unya, makaakot ta pag-ingon, angay na niya. O sige, angay na niya. Pero napamatud-an na ba nga siya guilty? O guilty na angay na niya. Muna, dili ta makahatag og maayo sa atong katilingban basta dili ta magampo, dili ta mahigugmas pag-alagad o dili ta mahigugmas pag-antos. Kinsa man gyud ang atong tinuod nga kontra ang sala. Atakiha ang sala nga drugas. Atakihon kas mga drug lords o sa mga drug pushers. Si President Duterte ni-declare og war against drugs. Nabawian po siya. Atakiha ang corruption, graft and corruption. Atakiha, atakihon sa kas mga kurakot nga mga officials gobyerno. Ni-declare po ana si President Duterte na war against corruption. Atakiha ang immorality sa atong katilingban, labi na ginang prostitution, same-sex union, pagpangabit, kanang sige o kanang premarital sex. Atakihon sa ka sa nagbuhat ni ini. O maunay nahitabo sa daghan kay mga santos nga nagsigigwali, labi na gyud si Saint John the Baptist. Iyang giatake
ang pagpangabit ni Herodes ngadto sa asawa siyang igsoon, naputol gid yang liog. Atakiha kining pagka way pagtuos Ginoo, lack of faith. Atakihon sa ka sawa mo tuog Ginoo. Mao nay nahitabo ni San Lorenzo Ruiz, ni San Pedro Calungsod. Sige. Katapusang lingi kay kalit mamog seryoso. Ing na kuno imong tupad. Kinsay imong giatake karon? Na kinsay imong giatake? Ang sala ba o ang sinugo sa Ginoo? Kana kay usahay ra ba ang atong giatake ang sinugo sa Ginoo nga nakapasakit kuno nato tungod kay gihisgutan ang atong sala. Apan bulahan kamong sinugo sa Ginoo, kitang magpasugo sa Ginoo nga mupadayon tas pagpakigubat og sala bisan pag-atakihon tas mga makasasala. Muna ang basic principle nga sigihan akong sulti ninyo, hate the sin, love the sinner. Hate the sin, love the sinner. Og anha ta diha mo transfigure. Unsa may nahatag nga mga impact sa community, sa mga taong tinuod na nakigubat og sala, kalipay, kalinaw, kauswagan, o kabalaan sa kinabuhi. Si President Duterte sa iyang administrasyon, nakahatag ba siya og kalinaw sa tisunod? Kalinaw, kahiusa, o kaluwasan, o ansani kaning kauswagan, o kabalaan sa atong katilingban? I-check lang niya na ninyo. Di na lang sa kumuhukom. Si San Lorenzo Ruiz, si Pedro Calungsod, si San Vicente Ferrer, nakahatag bag kalinaw, kahiusa, kauswagan, o kaluwasan sa atong katilingban? Ang katapusang pangutana, ikaw nakahatag ba karon og kalinaw, kahiusa, sa tumusa, kauswagan o kabalaan sa atong katilingban? Kung ang imong answer yes, congratulations, transfiguration ka. Imo ganing answer, no. Luoy kay ka, disfiguration.